Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. It suggests sa bulan sa Pebrero tuig 2023 ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 7 Versikulo 31 ngadto sa 37. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea ug may usa ka tawo nga bungol ug amang ug gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga ikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo unya nanutro siya ug gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug mingon sa tawo, Ephphatha nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti ug gipahimangnua ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilo niini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.